Walang sayo, Nicole. Akin lang ang asawa ko. You are not Celine, and you will never be Celine. Lintek na Hipólito na yan. Dinamay mo ang pamilya ko. Lumabas ka dyan. At tubagin mo ako nang malaman mo kung ano ang kahihinatnan mo. Mau na to? Mau na to, Direk. Sige, Mahigit ko, lingkod. Direk, sa. O, ikaw sunod, pakita ko. Ayop ka, Direk. Dito lang pala tayo magkikita. Inagaw mo yung jowa ko. Ay, sakto na, sakto na. Lingkod kay Tagalog, lingkod. Kabalo ko may Bisaya. Ay, Kabalo ko may Minuslim. Kabalo ko mo. Ay, sakto na, lingkod. Pana, ikaw, sa pangalan mo. Uy, may Direk. Pakita ko. Direct. Iaw maning ang anak na mo iaw at mauunguan at mumunaan maibig mo ang anak na mo iaw at mauunguan at mumunaan. Sakto na. Pungko. Sakto na. Pungko. Akting ako gipangita, dili kanta. O, ikaw, dool ha rin. Pakita kayo mong acting. Pagkagayan, tignawang pahawa, no? Ayaw ato. Kaya man ako mo acting, Direk. Dili ka madawat og artista ka nang nawunga, dili ka dawato na. Sige, ikaw, pakita ko. Sige. My name is Tiki! Tiki! My name is Lala! La! My name is Boom Boom! Boom Boom! Boom Boom! No? Naunsa man mo? Acting di ako. Talent to, Direk, talent. Ako nagalaw og na talented mo nga ako acting skill. Pungko. Sumaon out of duhang ako ang gipangita. Isip ko sa mga possible nga mahimong artista, usa ra ako nakitaan. Mao rin nakitaan ako na. Kami di Direk. Wala ko nakita Mama, niya. Direk. Ako direct, pwede pa ko direct mo apel mo audition? Unsa may auditionan? Kuan direct acting. Kabalo di ka. Oh, kabalo, nagani ko yung direct oh, nang tawa. Sure kang kabalo ka? Ayaw sa ngay akong oras ha. Ay, kabalo ba ko direct? Sige na pakita ko. Mo ning script. Oh, mao na akong hinaguan direct. Ako ba nang memorize pag ayo. Sige na pakita ko. Sige. Magsuko na ko direct. Sige na. Mo manggibuhatan man ko nimo ane. Sakit kaayo. Tungod wala na ko layhin nimo. Uy, ang ano kinahanglan pa manggid mga bet? Kuan, no? Kay kulang pa tanan imong gihatag nako maong mo palayo nako nimo. Wal kulang pa giday ang tanan. Oda buhatan ni. Ay ano sa makahin kalit man kana usa ka. Ayo pala be. Ay, sige pala bi direct. Ako ga pala bi tungod nimo ni anay magibuhat sakit kay direct. Acting ni acting. Dili lagi direct. Kamang acting. Ay sa bulagan no bulagan. Oy. Hoy, sakto na. Sakto na.